Taga kay trending sa social media trending. ang mga hulagway ni Hulagway. ining maternity shoot sa sikat ka actress o beauty queen Idol Boy. Kaya ito na lang ipakita Idol Kenny, kay excited ka sa makakitaan ni si Megan Young. Idol Boy kay Megan Young Daez. No, siya man ni siyang bana nga si Mikael Daez sa pod ka sikat pod nga celebrity Idol Boy no nya kanya sila gyud Idol Boy nganong remarkable pod Dugay naman ilahang sila nga relasyon. partners, no? Yes, taud-taud sa gyud Idol Boy o nya gikasal sila no nya. Kana bang kani magod sila Idol Boy usa ni sa pinaka-nacho when it comes to kada bitaw mga prenuptial. No hangtod na to sa maternity shoot ni ining Megan Idol Boy. Ang iya ra yung hangyo siyang bana nga si Mikael nga kinahanglan kuno nga na ang ilang mga alaga, mga fur parents mangguni Amo sila. nila hang kini So mga gusto ero. nga mahitabo nga kauban kuno ilang mga alaga nga mga ero nga si Subo og Chia og in fairness Idol Boy gidaig pag-ayo sa mga netizens. Ang mga hulagway nga gi-share sa duha human nga nakita ang grabe ka kanang bitong casual. Grabe ka nacho ay lang ang show sa ilahang maternity shoot Idol Boy. So sumapaani nga kanang Mikael Daez nga excited silang duha sa iyahang asawa nga mo welcome sa bagong miyembro sa ilang pamilya, but at the same time nasenti ko na siya gamay Idol Boy. Ilabi na nga kanang bang naanad sila nga sila lang yan na sila mga Furbabies Idol Boy. Pero of course more than excited to be parents sa good Idol Boy. Soon. Gikasal si Megan ug Mikael sa nilabay nga Enero 2020 kaduha gito Idol Boy first intimate with napura ka mga bisita unya na sila ing grande pod nga celebration after. Wow. Unya karon gi-anunsyo sa duha ang kabahin sa maabot nga miyembro sa ilang pamilya sa nilabay nga Disyembre 2024. Again, congratulations couple. Unya ato na pag-aatngan gyud Idol Boy pag-welcome sa ilang ikatulong nga miyembro or actually ikalima nga miyembro sa pamilya kay syempre miyembro naman ni silang pamilya lang duha ka mga fur babies. Muna nga itong ayaw pabalitang showbiz.